CNC Campo de Oro. Wow, enjoy to sa flowers. Welcome to the summer capital of Davao, Maragusan! Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel, ang Dude Store. Karon sabay ta manglaag ta sa Maragusan kauban ang mga maestra. Ngit-ngit man di makita. Kauban mga maestra. Going to Maragusan. Happy World Teachers Day post celebration. Tara, sabay ta, magturta, client, hello. 1 hour later. Bibingka, dirita kakanin. Sarap daw diri ang bibingka. Sana gami-gami. Wow. Bibingka, kasama cake. And pastel, bestseller pastel. Bibingka, kalami, bingka nga. Binangkal, kurot. Latubig. Sulang ka kanin. Suman pa lang kung yung gamay. Bayo. Ibos. Tudagan eh, kasi manglaag ka diri na tanong mali. Kalau nag-dress ka, nag-jacket ka, gitugno. Isa naman na imo pa. Kumpra ni Mambay. Pamaligya ka na let. Clean. Hi, clean. Hi. One hour later. Arago. Giling-giling. Tara, dirita. Tara na. Tara na, dirita. Wow. Ma'am, oh, lami kayong pusingan, oh. Oh. Tagalang mas karagay. Pilit na. Pilit na. Mao. The oras is 8:30. So, pag 8:30, wala na clouds. Pero ang kabugnaw na lang amo diri ah. Oh, da. Naibuyog. Tanaw na diri Ma'am Karen. Eh. Welcome to the summer capital of Davao, Maragusan! Yahoo! Maragusan! House. Agman. House music. So, chef sa Arman. Tagum. Yeah.
Niya ka ng palster. Trip ko lang. Kuha o sa heart o. Ay, nagat ko maray. Bahalag tugnaw. Ay. Bahalag tugnaw. Basta. Kasi pura mo. Tugnaw, pero may itin. Kaya matugnaw na kayo ro. Kaya naman matugnaw kayo. Mas ingit pero Ako kay init na kay. wala. Di ba nag-inom ka o ano? Nagusto mo ang tutoy ba na asan din? Ano dito? Ala, yun. So, parang mo sa kaya. Diba nainit-init po lang yun din. Ang totoo na rin. Kagulo ko wala yung siya ng tulog kaya pagtanang niya sa akin ay si Maring Rocky na nasa tabangan. One day ko naglain na hulugan o lain na. Kita kantihan pa to, no? Ano ba nga? Laing buot. Kambyo daw mo. Ano, makadaan? Mag-shot daan ba? PM. Oh, punag-PM. Hindi mo lang reserve ba? Reserve daan. Isod ba mag-PM nga ka ng alas 4 pa po? Murag nga rin lahi nga ako answer. Kay AM dyan na siya di na madawat. Pag-igalo na ako. Bagay mo ba nakaget? Ang bright na. Di ba? So dili Di na pwede siya mo. madawat. Di siya madawat o kanang buntag kay PM ba naman. Di ba? Nani din ang sir kanang kag nag-chat ka na din. Ana ka sa 8 din. Nag-PM ko man. Mali uy. Buntag man. Dapat ato na, ma'am, maligya na ma'am. Nag-PM ka. Huwag ka na PM. Wala na ako nang dawit ka lang. PM pa ko ka. Uy, nakakita na gito yung Indian house. Ano din ang? Kauban nga. O ba nga mga mahal sa pinabuhi? Paluwal naman. Umot ka sa Bombay. Ang inaman dahil tayo, ano? Puwasa kong kakaw. Ang umo. Ano? Si Patni? Subay ba? Nagkape, sir? Na ito po hati. Hindi ka bang kanon, di ba? Man. A few moments later. Dili lahi na po to dito. Sir. Ga-vlog ka, sir? Nato ang atong mga tropa nga nagbiling karon kung kayo Davao de Oro. Nanami karon diri on duha lang mi pero okay lang kay. Shout out ra man diha. Okay, salamat sir. Thank you, sir. Channel, sir. Kingston Nature Video. Okay, follow na lang po. Ima sir. Sa Alaska. Pero makigtigi ang liberty. Wala na sa imong ma'am beer brand. House Kumpiyansa ko. Doon na. Di ba mo ni? house house Gani. Imot na siya.
House music. House music. Ato na ta. House music. Kailangan magingat mo yung kabalusan ka. Ano kayo si Sir? Kayo si Sir. Wala ko na, gumaling mo ba? Gumayon lang. Idaya lang gud sir. Uy, paubos yun. Awas sila, Sir, oh. Awa, paubos sila pag mayo, ha. Pak, ubos. House music. House music. House music. House music. Mga dad sumana kami diri og laag sa CNC Studio. First stop sa mga teacher sa Agman karon adto na pud ta sa next station. Tara, bye sa. Dinhi lang sa store. Thank you for watching. God bless you. Bye-bye, Clint. Adto na pud ta sa Pikas. Dinadto pagbibinta. Taligo ka. House music.